Ayong buntag sa makausapa, lain na pod nga simana ang milabay adlong Lunes sa pagsugod nato sa lain na pod nga simana. Nagapadayon ang pagbasa sa unang pagbasa, basahon ni Samuel. Kaduhang bahin sa basahon ni Samuel nga diin sa mga shining moments in the history of the Israelite people, no? Mga katawhan ng mga Israelita sa panahon ni Hari David. Kay wala naman si Hari Saul o si Jonathan, wala may direct ear sa pamilya ni Saul. Ang katawhan mismo mao'y nangitag pamaagi aron ikatuboy nila si David nga hari. Kay matod pa ang Ginoo naguban kaniya o nagpili kaniya. Pipila ka tuig usa disir kini gidawat sa hingpit ni David ang iyang pagkahari sa katawhang Israelita, hangtod nga nakita gayud sa mga tao nga siya gitawag, gidihugan, gipili aron mamahimong pangulo sa iyang katawhan. So mano sa ni ka bahin diha sa istorya sa kasaysayan sa mga Israelita. Ang pagpangulo ni David isip hari sa iyang katawhan, kay gituboy man siya sa katawhan, gitawag o gipili ipod siya sa Ginoo. Matud pa nining maong pagbasa, the Lord God Almighty was with him. Sa mga hibaw pod ta sa istorya ngadto asa dapit pod ang kalaglagan ni David nga nagsugod bisan pa man sa usa sa labing nindot nga bahin sa istorya sa kasaysayan sa mga Israelita. Sa laing bahin adunay hari sa tanang mga hari nga wala gituboy sa mga tao, apanasayod na siyang daan diin siya gikan, no? Although dunay pipila lamang ka mga tao nga midawat kaniya, mila kaniya nga hari sa tanang mga hari, apan ang kadaghanan wala makaila kaniya, no? Subo nga pamalandungon gani mingon pa man ang uban nga gikan ni Beelzebul ang iyang kagahuman. Ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya o gahom sa paghingilin sa mga yawa. Subo kayo nga pamalandungon. Bisan pa man sa mga nindot nga mga buhat nga iyang gipakita, pag-ayo sa mga masakiton, paghingilin sa mga daotang espiritu, pagpakaon sa mga gigutom, pagsangyaw sa mayong balita nga hapit na maghari ang Dios, pag-usab kamo, paghinulsol kamo, apan ang mga tao naghunahuna nga gikan ni Beelzebul ang iyang kagahuman, no? The prince of evil. Ang mga pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom, paghingilin sa mga yawa. Ning bahina murag maka-relate kita, we cannot really please everybody. Bisan pa man sa nindot nga mga buhat o mga paningin na natong ikapakita, there are really people who will think other ways nga sukwahi sa mga manindot nga mga panglantaw. Mga tungod niini ipadayag ni San Marcos nga ang Ginoo migamit og sambingay aron pagpasabot kanila, no? Kung gikan ni Satanas ang iyang kagahuman, unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas, kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan gayud kini, no? So yang gipasabot nga kung gikan man sa dautan unsaon man pagkahimo niini nga makigbatok sa iyang kaugalingon ang maong tao nga gitugyanan nining maong gahom, no? Muna nga sa katapusang bahin gipahimangno sa atong Ginoo ngadto sa mga tao ug bisan karon
alang kanatong tanan. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala, sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang magsulti batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Mapasaylo ang tanan natong mga sala nga tawhanon, kakulang sa kahingpitan sa atong pagkatawhanon. Apan ang sala batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Tingali pangutanan nato, unsa man kining sala batok sa Espiritu Santo nga lisod gayud mapasaylo? Pulong sa atong Ginoo, sala nga dili gayud mapapas. Sa katapusang bahin nining maong ebanghelyo, nag-ingon nga gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Meaning to say nga rejection or refusal to believe, no? Refusal to believe kini ang murag dakong sala nga mabuhat sa tao nga lisod kayong mapasaylo, no? Bisag unsaon pa nimo ug dili gayud siya motuo, usahay magtumo-tumo pa og istorya, maghimo-himo pa nga istorya nga naunsa naman na sila diha, no? Naunsa naman na sila diha, no? Dili na mo dawat apan magdugang pa, no? Magsabwag pa sa mga dili maayong istorya, no? If we can apply it in our times today, usahay bisan pag unsaon, pagpadayag, pagsulti sa matuod, dunay mga tao nga tuison gayud nila ang kamatuoran, no? Aron lang mapakaylap ang dili maayong balita, no? Taghan kaayo, no? We have to be careful kay using the media, using the internet, usahay dili na klaro, no? Dili na klaro ang mga istorya, no? So we have to be careful, caution ourselves and those we know and those nga anaa diha sa buhat nga iya sa kangitngit, iya sa tanang kadautan. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, ang magsabwag sa dili maayong balita, ug dili mo tuo, dili mo salig, dili mo dawat diha sa mga pamaagi sa Ginoo, nakasala sa sala nga dili gayud mapapas. Sa laing bahin mga igsoon, na hibaw kita nga dunay kagahuman nga mas labaw pa gayud kay sa iya nining kalibutan. Busa sa makausa pa atong ipunting, atong ibutang pagbalik ang atong pagsalig sa Ginoo nga adunay kagahuman gayud sa pagbuntog nining tanan. Bisan pa man kung nagpabilin hangtod karon ang atong challenge, ang atong struggles against the evil forces in our times, wala pa gayud na pamatud-i nga ang gahom sa kaayo, ang gahom sa Dios, no? Mabuntog sa gahom sa dautan, wala pa. Bisan pa man kung sa kamatayon sa krus sa atong Ginoong Hesukristo alang sa pipila, no? Wala siya nahimo, apan diha sa iyang pagkabanhaw na pamatud-an, bisan ang kamatayon, walay gahom sa Dios. Palihog manindog.